The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag o kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone sa atong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano yan sa kita? Yung atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ug kini bilingual na usab ug kaninyo mga Visayan speaking mga subscribers. Ano yan sa kita? Ug we have a new lesson nga atong paghisgutan sa umabot ng pipila ka mga adlaw. The Theology of the Plan of God. Mao kini ang uluhan sa atong pagaduputan sa pagtuon. Okay. So sa wailangan kinahanglan mangandam ta agi og sunod usab sa mga lagda aron kita masibo sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. We cannot understand God's Word unless we are filled by God the Holy Spirit and we are back into fellowship sa atong pagkigamitan sa Dios. Mo lamang kinimpagi ang kita pagatudluan sa balang Espiritu Santo sa kamatuoran. O manda mo sa kita sa pagtuon niini. Na walang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton is to use that God-given free will kabubuton nga gihatag sa Dios kanimo, papilion ka. Okay, ang iyang stimulus nga gihatag sa Dios pag-awhang kanimo nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Nanas mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Okay? Now, karon, want to dayon kita sa atong pagsugod sa pagtuon nining atong bagong topic, the Theology of the Plan of God. Okay. Adunay 5 ka mga sayop nga mga konklusyon nga atong paghisgutan. Ang una niini, that God controls everything in His plan. Ang Diyos kunuhay nagadumala sa tanan diha sa iyang plano. Now kini itawag ni sa in English og hyper-sovereigntism. Okay? Nauna sa tanan, ang pulong nga sovereignty, of course that's an English word, comes to us in English. It's actually Latin in its origin. Ang kinaunahan gyud nga original niini Latin. O kini giusab as it came through French, kaning the Norman French, and then eventually into English. Apan ang unang bahin niining pulong is actually derived, nagagikan sa Latin nga preposition super o super as it is properly pronounced. Now, ang super inunta is the direct equivalent preposition kini sa Latin o direct equivalent sa huper sa Grigo nga pinulungan and derived from Greek. So kini nakahulugan o sa in English over
above, across, or beyond. Now, basically, kini nagkahulugan superior to, in supremacy of. So, ang sovereignty, ang buot gyud niyang ipasabot niini is superior to a specific part or the central part of human anatomy. Interesting origin. Now, kini sa kabutang kini nga you may never forget, di na nimo makalimtan. Ug ang sovereignty, well, of course, ug ang tumidisayon during sovereignty, ang pagkalabawng makagagahom. Okay? Ang labawng pagkamagagahom is generally defined today sa terminolohiya sa theology, ingon nga, Diyos in ultimate final control of everything. Now, and it is an adequate definition. Kaya ang kahulugan tungod kay ang maugyod ka na ang nalambigit ang kining sovereignty, pagkalabang magagahom, the supremacy of control. Okay? But there are limitations na ay mga kinutuban sa plano sa Diyos nga diin ang Diyos tungod sa iyang disenyo place the control of certain things outside of Himself. O iya kining gibuhat by His own sovereign choice. Nasunda ko niini kay babasig mga kaspasing, no? Kini nga itong paghisgot niini. Okay, so, ang Diyos labang makagagahom sa iyang mga kabuhatan in creation. Ang iyang pagkalabang makagagahom, for example, sa kabuhatan niya sa atong lawas nga tuhanon, human body. Ang iyang pagkalabang magagahom nagalihok dinhi sa atong kalawasan in our human body right now. Okay? Ang hangin nga atong ginahanggap is under the sovereign design. Ubos kini sa pagkalabang magagahom nga disenyo nga gitawag nato og respiratory cycle na ay inhalation, pagka na ginhawa pasod, na ay pagginhawa pagawas, inspiration, expiration, mo kini ang respiratory cycle. So, it is the respiratory cycle ang pasabot din o kini nagalihok that way ubos sa pagkalabang magagahom sa Dios tungod kay mao kana ang paagi nga gidisenyo in the circulatory system. Okay? Now, the circulatory system gidisenyo kini with the twofold purpose, duha katuyuan sa to take the oxygen in the nutrients to the cells of the body and then to take waste products sa mapananglitan sa carbon dioxide. So it could be fed out. It's one of the exhaust systems sa atong lawas that is kanang exhalation, atong pagginawa, pagawas. And it functions under divine sovereignty. Mao kana nagalihok kini tungod sa pagkalabang magagahom sa Dios. O for that CO2 to go back into the photosynthetic cycle, ang pag-produce og dugang oxygen gikan sa kanang mga tanom, okay? Ug ang Dios na sayod unsa ang iyang gibuhat. Yes, God knows what He is doing, and ang Dios labong makagahom ni ining kalibutan na. Ug ang kalibutan
dili kini magabungkag and disappear, overheat, and we are going to have flooding. Lunok. Paminaw. Wa kining gitawag ang tinuod, there is no such thing as global warming. Now, tingali mo kurat ka. Kaya kini popular mo yun ang ipangisugutan. No, there's no such thing. Dili ka na tinuod nga na global warming. Apan kung naagyod, if there is anything, dili ni global warming, global cooling. Sabot ka? Kana mo ay atong gitawag og pseudoscience. Ang pulong kong pseudo, gikan magudi sa Grigong pulong nga pseudes, P-S-E-U-D-E-S, pseudes, nga nagkahulugan og kanang bakak, or to be false. Okay? Sayop, dili tinuod ang buot pasabot. Now, and there is a lot of pseudoscientists kicking around. Naglibot-libot ni sila. So, talagsaon ra ka makadungog sa mga news broadcast for 20 minutes sa radyo nga there is some form of pseudoscience na diin ang tinubdan ni inis gobyerno or some other sources is trying to feed false information ngadto sa mga katawan aron ilang kontrolahon kini. You see? So, dayag na lang nga atong makita kini at least with those who have the information to be able to identify it. Imong mailhan. Bueno, ang Diyos, ako nang iniingon, labaw magkagagahom. Wa may maka-question na. Okay? And He is in supreme control sa intiro nga universo. Apan ubos sa payong sa gitawag og divine sovereignty, ang Diyos ni butang og kabubuton diya sa sulod sa tao. You see? God put freedom inside of man. O ang kasagaran mga theologians do not want to recognize this fact. Dili sila mo dawat ni ining maong kamatuoran. Buot nila nga ang tao kanang manubag. But they don't want to attribute it to human volition. Kita nimo? So, the 5 erroneous conclusions are again the following. Mo kini ang mga sayop ng mga konklusyon. Naguna nini nga ang Diyos kuno nagakontrol sa tanan. That God controls everything in His plan as taken from Romans 9:15 to 18. Ikadua, o nga busa ang Diyos nagabuhat sa tanan. He does anything and everything He wants to do. Muna ikaduha, ikatulo, busa ang plano sa Diyos is irresistible. Ikaupat, therefore, muna ni mga konklusyon mga ang tao wa siya kapilian, does not have a choice. Nya ikalima, therefore, ang tao kuno should not be held accountable and responsible if he does not have a choice. Now, naapoy logic ni ining 5 ka mga punto. Ang problema god mo kani, the logic goes the wrong direction. Sayop ang iyang logic. So these are 5 erroneous conclusions. Sayop ng mga konklusyon. Yung dumi, ang Roma Kapitulo 9, gibahin kinis tulo ka mga 3 parts. Okay? Now, verses 1 to 13,
mao kini ang spiritual history sa nasod sa Israel nga ang emphasis niini the emphasis upon the period of the patriarchs, panahon nila ni Abraham, Isaac, o Jacob. And then diya sa versikulo 14 ngadto sa 18 dinhi doon na tayo doctrinal analysis. In verse 14, ang tibuok nga isyu niini mo kini the equity of the plan of God. Ang pagka pantay-pantay, okay? Pagkaangay, the fairness, the justice of it. Now, well, it is declared to be under God's sovereign control. O ang katarungan nga mitunga kini as an issue is tungod sa upat ka kanang sovereign actions that God undertakes. Here they are again. Okay. Ang una, ang Diyos nagapili sa usa alang sa kaluwasan o nagasalikway sa lain. God chooses one for salvation and rejects another. Kana sa versikulo 6 ngadto sa 12. Ikaduha, God loves one and hates another. Nagayugma ang Diyos sa usa, apan nagalumot sa lain usab nga usa. Versikulo 13. Numero 3. God has mercy on one and not on another. Na siya kaluoy sa usa, apan wa sa lain usab nga usa. Versikulo 15 ngadto sa 16 kana. Og ang ikaupat, ang Diyos mo kanang mugaan. He softens one and not another. Mugaan ang iyang attitude o dili sa usa na pod ka laing tao. Versikulo 18. Now, for certain, kining upat ka sovereign divine actions sa Diyos undertaken historically and human history pinagi sa pulong sa Diyos and delineated in the context, but it does not delineate the detail. Wala niya ipaklaro sa detalye gyud. The details of all four involve the function of human volition, tawhanon nga kabubuton. So therefore, diya versikulo 15, sa paghulagway kanimo sa versikulo 14, o ang equity sa plano sa Dios gipakita, gipadayag kini diya versikulo 15 ngadto sa 17. Versikulo 15, the primary resulting purpose of God under sovereign divine control. Unyang versikulo 16, the statement of divine sovereignty with regard to nini gisgutan. Verse 17, the secondary resulting purpose of God, again, under the sovereign divine control. Versikulo 18, kini mura o sumari, gikan sa versikulo 15, nga primary resulting purpose of God, gikan sa versikulo 17, ang secondary stimulating purpose of God, both ubos sa sovereign divine control. So, you have it up, and it looks like ang Diyos does anything and everything. Murag imong makita bang imong pagsabot na ang Diyos kanang buhat sa tanan. Yan. And yet holds man accountable for which God does. Apan ang tinuod, ang Diyos is not doing everything. He is only, for example, ang
stimulating cause of hardening. See, nakita niyo mo? He is not the responding cause of hardening. Now, this is the doctrinal analysis. And then we have in verses 19 ngadto sa versikulo 33, dinhi anaatay doctrinal confirmation, pagpatinaw gyud, padayag gyud ni with quotations gikan sa Hosea o Jeremiah o Isaiah. And finally, we get down to diya sa versikulo 30 ngadto sa 33, bahin og pagtuo, faith. Ug mao kanang issue. Believe on the Lord Jesus Christ as Savior, and thou shalt be saved. We will get there. Ato ni padayon ugma.